Asa man mo gikan? Hala! Te? Nakauli na day ka, te. Ah, na-surprise mo? Ako po, na-surprise ko diri sa balay. Has papa. Hala kang, unsaon man nato ni. Te, mag-explain me. Unsa explain nga yung giingon? Pagtarong mo be? Te, sorry. Wala na si Papa, te. Dili ko mutuon ninyo, pangitaon ako si papa. Ha? Paglayas mo diri sa akong balay! Kang excited na jud kay ko mauli sa balay kang ay. Daghang pagkaon dito kang kanang lami. Pangitara ta dito, te. Tara kang, excited na jud kay ko ba? Parang, di lang lagi na ako kang. Kay magnalambok lagi kang wala ko. Asa man mo gikan? Hala! Te? Nakauli na day ka, te. Ah, na-surprise mo? Ako po, na-surprise ko diri sa balay. Asa man daw mo gikan, nagdadaman mo sako, namakal mo? Te, long story. Unya na ta mag-story. Has papa. Hala kang, unsaon man nato ni. Ngano tinanaway mong duha? Asa si papa? Te, mag-explain me. Unsa explain nga yung giingon? Pagtarong mo be? Te, sorry. Wala na si Papa, te. Ha, pagtarong na gud mo, di ba na joke? Lagi, te. Te, katong niagi, mangguti, na-stress si Papa. Di niambak siya sa sapa. Ha, nganong ma-stress man si papa? Pinadalaan ta mo diri 100,000 ha? Tarunga ko ninyo. Pagtarong mo ha? Naningkamot ko dito sa abroad. Nya paguli na ako, maura niya ako maabtaning balay. Unya na pa'y porma ninyo? Ginoo ko, murag manglilimos. Unya, nganong nagniluto kay man mo? Asa jud lagi si papa? Nanabong? Te, wala na lagi si Papa, te. Dili ko mutuon ninyo, pangitaon ako si papa. Pa? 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 Asa si papa ba? Igawas ninyo! Te, tama na, te. Wala na lagi si Papa. Te, di na mabalik ang panahon. Panglayas mo! Panglayas mo diri sa akong balay! Te, sorry, te. Kay tungod na ako, nawala na si Papa. Te, pasaylo ami, te. Wala mi pulos pagkaanak ni Papa. Unsaon man ako ninyo sorry? Mabalik pa si papa na? Te, Te, Ayaw mong duula ko! Testing ito ron! te. Pasaylo ami, te. Kami na lang nabili nimo. Bata pa kay si Ikang. Ha? Kanas ikang? Wa ko'y pakialaman na. Kabalo ka nga anak nasa tong katabang sa una. Te, ayaw pag-ana, te. Kay igsuon gihapon nato na si Ikang. Kay pariha tag Papa. Aw, sa bagay. Eh, lahi mo putag mga mama. Ikaw, lahi mo putag mama agata. Wa ko'y labot ninyong duha. Panglayas mo diri. Layas! te. Kang, dili na ta welcome sa balay. Bago pa gani ko nakauli, gipalayas na pud ko. Te, baita sa tong kinabuhi, oy. Sige lang, Kang. Manarbaho lang ko para na ako ikabuhi sa imuha. Sige ra, Kang. Kayanon ra nato ning duha. Unsa pa may gidrama ninyong duha? Panglayas na mo, samtang nakapugong pa ko. Sige ra, te. Na-realize na nimo ni pag-abot sa panahon. Panglayas mo! Wa mo'y mga pulos! Hala, nauli na day ilang ati gikan sa abroad. Wa na day si Angkol. Si Agata jo hinungdan aning tanan ba. Pero tayo sa nagpadulong sila. Te, asa naman tani? Sige ra, Kang. Mangita rag paagi si ate. Baita sa tong kinabuhi, ti, oy.